Tungod sa kalisod sa kinabuhi diri sa probinsya, dihay usa ka batan-ong lalaki na nanimpad yun dito sa Manila aron mangitag trabaho. Ang inahan na balaka pag-ayo kay ang iyang anak wabi ay ka ila dito ba? Nya first time pagyud nga muadtog Manila. So tuod man nang labay ang mga adlaw, ang inahan in taon sigig ampo, naguol gid siya unsa na may tabo di sa anak dito sa Manila. Wa may balita, basing okay ra. So, sa kaadlaw ni anak, pagtan-aw pa sa inahan sa Facebook, nakita niya yang anak nag-post mag-picture, pirti niyang lipaya kay ang gi-post na picture ang iyang anak nakasandig sa nindot nga auto. May comment din siya, yang gi-comment dito, anak Lipay ko kaayo nagtanaw nimo maayo gani, nakatrabaho ka, og naka na. Susang so, anak, wa mo baos dito's comment? Nag-PM, dito's private message ba? Mibalos, kanyang miingon sa ang inahan. Nay, taod-taod na ko diri, kanunay ko na pasmo. Kung di kumusandid ng auto, matumban ako. Mga igsuon, adunay kamatuuran kining diingon sa usa ka American novelist nga si Henry Longfellow. Every person has secret sorrows which the world knows not. Oftentimes, we call someone cold when actually he is only sad. Di ba tinuod mga igsoon? Nga matagtaw adunay tinago ang kasubanan? Di ba tinuod nga daghan ka na to, naghilak sa sulod? Ang uban pa smile-smile lang, pero nagantos di ay sa kahiladman. You can see many smiles every day, but you can never know who is truly happy. Diligid ta angay nga maghukom og tao kay daghan ra bang higayon nga ma nato ang usa ka nga suplado kay di managad pero luyo sa atong kasayuran grabe di ay kabug at ang iyang mga suliran mga igsuon ang unang pagbasa from the first book of kings chapter 19 verses 4 to 8 Nagsaysay ka na to, may tungod kang propeta Ilyas. Naglakaw siya diya sa kamingawan, hangtod nga giabot siya kakapoy. Milingkod siya ilalom sa kahoy, nag nagampo sa Diyos nga mamatay na lang unta siya. Maayo pag mamatay na ko ginoo, matod pa ni Ilyas. Mga Iksuon, sa dali nga pagtanaw, makaingunta, pagkaway hinungdan ning tawhana, gabaklay ra, unya gikapoy, dayon gusto na mamatay. Pero mga igsoon, kung atong subayon ang nahitabo kang Ilyas, makasabot kita sa iyang gibati, Ubasin gani, makarelate pataniya. Si Ilyas, usa ka propeta sa Diyos, Ug dili sa yon ang gihatag sa Dios kaniya nga misyon. atubangon At niya ug pahimangnoan ang usa ka hari nga ginganlag Ahab. Matud pa sa kaisaysayan sa Israel, si Ahab ang pinaka dautang hari ug daghan kayong mga propeta ang iyang gipapatay. Sa pagbuhat ni Elias sa iyang misyon si Hari Ahab ug ang iyang pagano nga asawa si Isabel nagsuko pag-ayo kaniya ug tungod sa mga pagpanglutos ug pagpasakit nga iyang nahiaguman si Elias naluya ug sa kinabuhi daw nawad an na siya gana ambot kun duna nato dinhi ang nakasinati usab o pagpanglutos gikan sa mga daotang tao. Tingnan naay eh, na ay pipilan nato. Apan labing siguro, daghan ka nato nakasinati og bugat nga mga problema sa kinabuhi. Ilabi na panahon sa pandemya. Sa atong paglawig ning walog nga luhaan, usahay abuton tagkakapoy pagkadiskurahi ug pagkawala sa paglaom. Tungod sa daghang mga suliran, ang uban kanato may sama kang ilyas na mangandoy na lagkamatayon, maayo pagmamatay para matapos na ang tanan. Mga iksoon, mauyon ba kaha ang Diyos kung kita mangayog kamatayon taliwala sa mga kasakit o problema sa kinabuhi? Dili sa iyang pagkaluya, si Elias gidasig sa Dios sa pagpadayon sa iyang misyon. Ang ginoo atonasairan diya sa unang pagbasa, nagpadala og anghel nga maoy naghatag og pagkaon kang Elias sa iyang pagkatulog gipukaw sa anghel si Elias og gipakaon. gihimo niya kini dili lang sa usa kaigayon kundi sa duha ka higayon giingnan sa anghel si Elias bangon kaon ba kay unyag dili ka makaagwanta sa imong panaw kay e ang tawo nga ma di na pud mo kaon di na siya ganahan mabuhi so bangon ug kaon manginaot ko mga igsuon ka nga kanato dinhi nga adunay gibati nga depression Aminaw na to ang mga pulong sa anghel, bangon o kaon. Kaya basin o ka makalahutay sa imong panaw. Labaw sa pagkaon, ang gihatag sa anghel kang Ilyas, mao ang pagdasig. Sige na, kaya lagi na ni mo. Padayon lang. Sa samang paagi, mga igsoon, kita usab karon Gidasig sa Dios nga magpadayon, taliwala sa pandemya o sa ubang mga problema para kanato iyang gipadala dili lamang usa ka anghel kundi ang iya mismong pinalanggang anak na si Hesus aron maoy mahimo natong pagkaon ug kusog aron mahimo natong kadasig diha sa ebanghelyo from the gospel of saint john chapter 6 verses 41 to 51 Si Jesus miingon, ako mao ang buhing pan nga gikan sa langit. Ang mukaon ni ining pan makabaton o kinabuhi. Ngaway katapusan. Jesus is the bread from heaven. Siya ang pinadala sa amahan din sa kalibutan aron mahimo natong pagkaon o kusog. Ang iyang lawas o dugo diya sa Eucharistia mao'y magligon kanato samtang ang iyang mga pulong ug panigingnan sa kinabuhi mao'y magdasig kanato the eucharist is the real presence of jesus it is also our real nourishment our source of strength nahibalo ang dios unsa ang labing dako ug labing importanteng butang nga gikinahanglan sa tao pagkaon presensya o pagpakiguban sa mga hinigugma kini ang rason ngano nga gihatag niya kanato sa Hesus o malaumon ta mga igsoon, nga sa daghan nato dinhi nga dunay mga problema diya sa hilom aritamo padulong sa Eukaristiya. mudawat kang Kristo aron sa hinay-hinay maato ang kusog o kadasig nga mupadayon sa kinabuhi. Aron kita makaabot sa atong padulngan nga mao ang langit nung gingharian. Sa panahon sa kalisod ng mga problema, wata manginahanglan o mga tao nga maghukom o magyaw-yaw na to. Mawra na mahitabo? Hukman dayon ta, wapaganit na paminawa. Ang atong gikinahanglan, Mau ang mga tao nga maminaw nato makiguban nato ug muayuda nato mga igsuon na sayod ta ani this is what we need especially in times of darkness and sorrows O ginaot mga igsuon nga kita usab mahimong sama kang Kristo para sa uban. Sakto ang giingon sa usa ka magsusulat. One of the most important things you can do on this earth is to let people know they are not alone. Diya sa dong pagbasa, si San Pablo naghatag og maayong tambag para kanatong tanan. Ikalimti ang unsang kaligot-got. Hinunua, pagkaloy-anay ka ug pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usa Ephesians 4:30 and following And so my dear friends let us be Christ to one another let us give our warm real presence to one another and most of all like Jesus let us share our food to one another.